Karon, atong tukyon ang usa ka lahi kaayo nga ideya. Usa ka teorya nga nag-ingon nga ang tibuok pundasyon sa atong katiniuban nagsugod ra daya sa usa ka sekreto sa atong lawas. Nakapangutana na ba mo kung giunsa gyud ta niabot dinhi? Kiunsa nato paglambo ngikan sa pagpangayam lang para mabuhi ngangto sa pagtukod og mga syudad, mga gobyerno ug kining komplikado kaayo nga kalibutan. Karon, ang tubag matod pa sa teorya nga atong pagatun-an, dili ang kalayo o ang ligid. Lahi ra gyud. Kini usa ka butang nga mas personal, usa ka butang nga gitago. Ang argumento kay nagsugod kuno ang tanan dihang ang mga babae sa bugaw sa pagtago sa iyang fertility, katinghalan, di ba? Okay, mao ni atong agian. Gikan sa biology, nga to sa pag-organisar sa katilingon, o sa katapusan, ang epekto nini sa atong kinabuhi karon. Okay, so unahon na to ang sinugdanan sa tanan. Sa paninaw sa evolusyon, ngano lahi man jud ang mga tao sa atong mga ig-awang primata? Tanawa ra gud ang ubang mangunggoy. Klaro kaayo, dayag kaayo kung fertile sila. So, ang laki, moabot makigpartner, unya mo biya, dayon. Pero sa tao, lahi, gitago ang ovulation, walay klaro nga senyales. O kining gamay ra unta nga pagkalahi, matud pa sa teorya, mao di ay nag-usab sa tanan. Kay dili naman sigurado ang lalaki kung kano sa fertile ang babaye, napugos siya nga magpabilin. Kinahanglan na siya nga mag-invest og panahon, magtukod og relasyon og muhatag og suporta. Kining walay kasiguraduhan, mao kuno ang nahimong liso sa atong sibilisasyon. Dili depekto, feature dayay. So kining realidad sa biology, giunsa man ni iyaha pag-umol ang atong mga kadilingan. Aw, dini na mosulod ang dugay na nga debate. Unsa may mas maayo, matriarchy o patriarchy? Aron mas masabtan nato ni. Ang tagsulat sa atong source mipakita og duha ka lahi nga kalibutan. Ang estrikto ug patriarkal nga South Korea ug ang mas relax ug matriarkal nga Cambodia. Ang kalainan aning duha ka sistema nagsukad ra gyud sa usa ka simple pero importante kaayo nga pangutana. Kang kinsang dugo ang mas sigurado ka nga nagdagayday sa imong mga apo? Og sama sa giingon sa usa ka higala sa tagsulat dito sa Cambodia, ang tubag klaro ra kaayo kung imogid ni hunahunaon. Hunahuna aragod. Ang anak sa imong anak nga babae, sigurado jud nga imuha. Pero ang anak sa imong anak nga lalaki, diha na mosulod ang gamayng duda, di ba? Kining simple kaayo nga kalkulasyon sa biology, mao kuno ang nag-umos sa tanan. Apil natong konsepto kung unsa ang sakto o sayop. So, kung ang kasigurahunan sa kaliwatan ang nagdiktar sa tanan, para asa taman ang moralidad. Sumala sa teorya, ang moralidad dili galing sa langit. Kiniusa lang dayay ka praktikal nga solusyon sa usa ka problema sa biology. O grabe alahi ang resulta aning duha ka sistema. Ang matriarkal nga Cambodia mas relax kuno pero hinay ang paglambo sa ekonomiya. Sa pikas bahin, ang patriarkal nga South Korea, grabe ka kompetitibo, paspas ang pag-uswag pero strikto kaayo ang mga balaod sa sexualidad ug moralidad. Sa patriarchy, ang moralidad mura na nang nahimong usa ka kontrata, usa ka sabot-sabot. Ang babae mohatag og sexual exclusivity para sigurado ang pagkaamahan ug isipaylo ang lalaki mohatag og long-term nga suporta ug protection. Dili ni hisgutanan og kabuutan, hisgutanan ni og kasiguraduhan. Pero, unsay mahitabo kung kining karaang kontrata, dili na mo function sa modernong kalibutan? Unsaon na naman kung ang mga babae, dili na kaayo kinahanglan og suporta sa ekonomiya, ug ang mga tao, nangahita na og kalipay, dili lang kabilin? Ang argumento maone, ang kaminyon, nga sa sinugdanan para sa pagpadayon sa kaliwatan, karon gihugman na base sa kalipay, ug sa kasagaran, napagkyas kini. Kining pagkapakyas, nagmugma og daghang problema sa atong katilingan. Og ang resulta, makita nato isa atong palibot, di ba? Ang mga batan-o naglikay na og minyo, misaka ang kapungot og kasagmuyo, og lawom kaayo ang pagbati nga nag-inusara. Dili ni tagsa-tagsa nga problema, mga simptomas nila sa usa ka sistema nga naguba na. Sige, kung pakyas na ang kami nion, unsa may ipuli niini? Karon, dinhi na jud kamo abot sa pinaka-radikal o kontrobersyal nga pahing-aning tanan. Ang argumento kay ingon ani,
Kung ang kaminyuhon dili na makahatag og sexual nga katagbaan, og kining problema ha, nagdala og kadaot sa katilingan, basin panahon na ang gobyerno ang mangilabot. Ang sugyod sa tagsulat kay itrato nato ang sexual welfare isip usa ka serbisyo publiko. Ang lohika, bisan unsa pa ni ka-radikal paminawon, simple ra kuno. Sundara ang dagan. Naguba ang kaminyoon, nagmugna ni og kasagmuyo sa kadaghanan, og kining kasagmuyo nagdala og kapintasan. Busa, kinahanglan og solusyong gikan sa publiko. Og dili lang ni kutob sa teorya, ang tagsulat naglatag og mga konkreto bisan tuod kontrobersyal kaayo nga mga sugyot. Sama sa pag-legalize sa prostitusyon, paghimo og sistema sa sexual welfare, ug basin pagani mo issue og mga kupon nga gipunduhan sa gobyerno para nini. Og dinhita kutob sa usa ka pangutana nga lisod tubagon. Ang personal ba nga katagbawan, usa sa atong pinaka-basic nga panginahanglan, responsibilidad ba sa katilingan? Asa man jud kutob ang personal nga responsibilidad ug asa maksugod ang responsibilidad sa Estado? Usa ni kabutang nga angay jud natong palandungan.